sa kanungan yan. Mama dia kang mami. Uy, ada na sige kuan kay. Mauwa na po siya kung naligo kay humana mong dekorasyon naligo ko kay wa. Napo na ko Kan lagi kan size. Kanang iogi ka mo ani ani anhi mi nga ladyo ka pila ka oras na mong biyahe ka jud. Namado ka ni Sa duman ko na simbahan. Nama pa rin na. Kani ahaning anak kani adto. Ako ang anak. Unsa kay gibawi man? Gibawi man dani. Si marangilin mo. Hagap na. Uy, ako nagpadakutan. Amin na iso ni. Kasi suki sa man ni bata man ni. Imong bata do. Ay. Tiri kami apa? Tiri. Wa kay baos tiri. Nga ako. Kani aho ning anak. Si marang. Ano to na ko? Oy, may eskwela ko mughilak na kay dagadagan kung asa lapit kay mo. Siyo boy oh, bala kitin ining Julie. Gagawin na ni mo siyo. Boy. Aku Juan. Kenapa sih si Bilak? Nahilak, tapos siya sareng. Kain ka. Classmate bising ka kay kawan mas kuan. Nangilipam na siya boy. Namli kay t-shirt dol. Namli kay t-shirt. Mau di t-shirt si Kwan, Julie. Ano ka na na eh? Palit? Next lah, mau palit ka? Ina ko no. Okay, ano na tayo naman? Ngitay. Siyo boy oh, bala kitin ining Julie. Gagawin na ni mo siyo. Boy. Aku Juan. Kenapa sih si Bilak? Nahilak, tapos siya sareng. Kain ka. Classmate bising ka kay kawan mas kuan. Nangilipam na siya boy. Namli kay t-shirt dol. Namli kay t-shirt. Mau di t-shirt si Kwan, Julie. Ano ka na na eh? Palit? Next lah, mau palit ka? Ina ko no. Okay, ano na tayo naman? Ngitay. Nakakita na si isa. Okay. Natural ang mukha mo. Oy, makadam. Oh,
Wala na kita sa isa. Ay, Panjanes. Wala ka na, Nes. Kulitong ka sa ako. Wala na. Di mo silbi, di mo silbi. Nanay, nakita sa Panjanes, papa. Okay. Nasa ubos o ibabaw? Nasa ito na yung mga guys. Hindi makapaniluwag yung makita. Nasa ubos o ibabaw dyan? Nasa tunga. Nasa tunga. Delikadong ito. Delikadong ito. Ano ba na? Ato sila sudlon, ay taga sudlon lagi ato nga dun. Yes, basilya dia. Ha? Iya tulong ko ng joy gyapon. Sengon. Dia. Uy, kapag daraman sa kay makainom man to gaw. Day. Hay ikaw. Asa ko ni mag-drive. Salamat kadyo. Kay mong driver ko pa. Sige ko ni mag-drive. Mutubay laman ta. Usig maarang si Queenie na to. Kainom pala sa dia. Dagan po sila. Puno po sila. Garbis ko no. Ano sa pasada sa kanan? Ako na sa pa ko na. Masubog-subog. Marambing ko an, mga bangga. So, yudi asan to yudi? Mangganis ito sila. Ato paglangsak na ni mami ito apo ahon. Kain. Ngabe motor. Pagod na. Uy, gini oh. Mana? Salamat pa ko. Tudo tudo siyo. Mo tata. Tudo naman. Ano yan? Ha? Ano yan? Ha? Kaya nasaksanan, no? Yahay naman si Zarero. May isra mo po. Bago pa rin sila nasaksanan. Ha? Bago pa. Ito kong istoryahan ko ito. Ito nagastoran na. Baby. Salamat sa agaw. Malupi bitaw na. Nalupi na. A few moments later. Oh, kay bukatan mo ning. Gay mo mong budak kang sundang. Ado sa tanaw sa kaning isda ah. Kay dito sa kay ganahang isda. Tanaw sa kaning isda kay sa tay pilian ra ba na?
Punta na dyan. Budloy man. Pero, daga na. Wala nga sa. Pinakuot mo doon sa kilid. Wala nga ka. Kuya, ano ba kung sanina lang? Nice, kuyaw. Kaya ko lumadre sa Maliana, Zol. Ato, kaya ko sa Maliana madre. Ika di mo bigay kay Kwan. Lujo. Adik. Gapo na siguro na duli. Hay palidya. Naw kani day ka kiti makuha day. Dagan ka tong mamazuli aron wa kani denggi. Kau dagan lamo ka ning tagbang. Dili. Dagan kau dagan. Ino mamazuli ko asa ko dog madri mamazuli. Dagan lamo pa mamazuli mo kanhi. Aron ko no mamazuli. Grabe mamazuli di maminaw. Dagan ko no madri. Tua. Mari kagis ako natin or bitaw. Si manang ni kinaluyan may natulungan ito. Kay Aga gusto na mga muti ko magdaghapin. Si Upo ibutang sa sako. Sino ito na? Yung pa sa una? Kamang-kamang na. ako di ko lubos ng butubak. Sige ang butubak. Sila duli. Lagi siya ka maninggat di ba nga? Ka? Asang tabulang hoy. Asa ito bulang hoy. Katong nga isang gipait pila man to. Nakapagpaluin na. Nagpila lang atong bilang atong hindi mong bangguran no man. Maghimo na patag usab. Basta gibalik dyan na to sa... Maghimo na po. Hindi mo to natong duha. Maghimo na to na namin kuan to nga.